Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oo, pagpili kung sa inyo gusto. Naay Versace. Hala no, anak lang Chanel ako. Okay. Imo tsura. Asa mo gusto? Christian Dior? Siya lang. No, apil ka. Miss, atake sila. Apod sila. Bong, ayaw na, mahal man na. Miss, sige na, tagayin na sila. Thank you, Bong. Ay, nagpasalamat na ko, apol. Unsa man, ganina ra mo? Oo, ganina na gud kaayo. Bitaw itang taon pa. Nya naka-check-in naman mi. Tapos, mag-snack sa unta mi. Pero nakakita man mi nimo. Magdungan na lang ta. Gigutom sad ko. Pag order sa inyo gusto. Ano na ko sa restaurant, ha? Coffee ako, apple. Okay, Bong. Excuse me. Awa, naka-perfume ni noon ta. Mahal ba ya? Happy tag 10,000. Ay sus, siskot ni mo presyo. Bastas Bong day. Dili gyud na problema. Uy, ikaw no, maikog ta, uy. Na, diskarte day. Uy, Maikog ta. nakikipapili man ta, baliba day ta. Gayon Uy, ko unsay na. kanon na to, uy. Na, palabok ako. Burger lang ko, ha. Ukang Bong, coffee. Yay, langan ko da. Natsismuso ko gioras. Matang, sorry. Uy! Sorry, ha? Sorry. Kaya sa nemo, oy! Saan na ko yun? Kung nagkuntak kang kuning gala, uy. Asa ta mangi ni kay ulgi ko. Ay, kabala kang. Ako igunit. Indayin mo, Butang. Kining, ay, yung pagsaba. Ay, yun, pagsaba. Usa lagi undang ko din masabat ako. Unsa may akong di isaba, ha? Nahibaw di ang may gala pa yung nga. Ular ka si Bong, paingon sa Boracay. Oh. Oh, unsa? Lagi. Huwag ibabulis sa kong sulti. Maong karoon style anang Bong. Daghan kay nagbabay. Oh. Mo ba? Sakin sa lang ko ng babae ang anak. Ibaw kagam sa paaging. Unsa ba? Formula, kwartara. Baya, ano? Lagi. Ang style ko noon ang Bong, basta makagusto babae, dapiton, dadon og shopping, kasagaran, dadon, ato dito sa gawas, sa mas Hong Kong. Oh. Hong Kong? Yes, Hong Kong. Dito, pamalitan, isuroy sa mga tourist spot. O, diba? Kinsa babae nga makabalibad, dry. Baya, no? Observe bahay. Naamdyo ka dito sa ila. Inigbalik, di ba? Tanawan niya. Mga tunasan niya sa naglaing area. Kung local, karon Boracay. Basig sa road, ato na sa Palawan. Dayon, ato na sa Siargao. Pero, igusaba, ato-ato rin gini. Ang kuyaw, umato na sila sa nalusuan. Di ba? O sa Nightingale. Nightingale Island ba? Ice cream! Wait pa, patay. Sibay halang taon. Luoy, nanduroy man taon lang ice cream niya. Kaluoy taon na anak ngalan. Luoy yun kayo. Ice cream! Minutes pa! Oy, Doy! Doy! Palitaon mo, palit. Ice cream, init pa. Papalitan ko lang. Basig lain sa din mong gunitan hindi pag-iiha. Salamat din taon. Pila ka buo. Kaming daw si Butong, dagi mi. Askang, hurot yan ko believe ni mo alon, no? Niya mang-reflex pa ka. Dayon, manindag ko ice cream. Hurot akong believe. At kaya nga ako, bayo, trabaho lagi daw ni. May kaso ni mo kay, ni ama kay guys ano.
Dawi. Taga-buhol ba ni? Pila ko Taga-buhol taon ba ni ni? siya bay? Kaya na guys, ano? Sige din ako magdugay. May butong unahan ta mo bay. Salamat kayo sa pagpalit, Sindoy ha. Biyaan taon na mo. Sige, bay. Padayon lang. Mag-abot lang tayo dito sa Santo Niño bay. Para okay, bay. sa atong pagpang-reflex, okay? Why blame bay? Okay, bay. Okay, aris ako. Kiling-kiling. Ay, Orwida, no? Ay, loy ga taon na sa kong amigo taon. Bitaw nyo? Luoy kayo sa alan, no? Butong. Matay, no? Kung tinuod na imong pagduda, doy ba? Hmm. Luoy, gyud kayo kong amigo, doy. Mo lang. Sus. Mao na yung butong. Ako ang advice ni mo. Kung may gugma gani, ayaw ihurot ang imong gugma. Kay kung magpaswabi ang sobrang pagmahal, usahay mahimo kining antiuhos nga bato nga dili ka makakita kung unsay binuhatan sa taong imong gimahal. Oh, Sindoy. Manigibungati mo? Di, palabis sa gugma. Of course, butong, ha? Oh, bawo ka, kining ako, kita man jud ka, kining ako, eat and run. Oh. Eat and run. Eat and run. Sa ato pa inuman ni mo re-eat. Run ka. Oo. Magukon mga yung 20 kay ipalit og noodles mo. Hab dagon. Oh, meaning kaon niya dagon. Mao ba di taon Sindoy ha? Hindi ko magpalambi, oy. Hindi kay ko magpaigo, anak. Wa ko'y ka-live-in. Kinibaw ko nga at the end of the day, ako ra ang kawawa. Kaya ka ng ikaw, di kinamulungtad. Di kina magpabili ni mo hangtod sa hangtod. No. Gilid pagka-80 mil sa. Ganong kisulti mo na. Sas, anak gina, mangita nag-uyon, oy, dili babag. Unta! Asa mo seat number? Adi ako sa 25B. Ikaw? Di ako stand A. Ay, so doon na day ka. Sige, biyaan iti ka. Ari ko sa kong set. Sige. Padayon lang, amping diha. Okay. Aha. 6B ni. Matapos unahan, 10A man ko. Bawayan ako. Init kayo. Sa mga orasan. Alas 11 naman des muntag. Ay, no? Sila di karon si Chuna. Sakay na ro ka aeroplano. Lord, inaot pa unta nga maayo ang iyang pagbiyahe. Imo ang biyahe sa akong asawa yung taon nga si Chuna nga luwas yung taon, Lord. Niya taon may nga nagpaabot niya. Maluoy ka, Lord. Ay, nagsige nag-inspection ang mga flight stewardess. Si Bong asa ka ha? Wa pa man siya. Layo asang apple eh. Ay, unta itong nagtupad ni da, aron. Dili ko maglaay din eh. Di ako ikasulti-sulti. Miss, Sir? fasten your seatbelt. Yes, sir. Ay, wa man na tinuod na ko na taod ang seatbelt. Chona. Asa si Apple? Ito siya sa seat number 25, matingay ito. Mau ba? Wa di ba magtapad? Wa, ito siya sa 25B. Wa may magtupad. Okay. Ikaw, asa ka? 10B. Uy, tupad di ay ta. Bitaw na. Ako lang pabalhinon si Apple. Siya lang dali. Ato lang ko siyang seat number. Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Dili na lang ka. Okay ra ka? Okay ra, uy. Sige. Thank you. Taras Bong. Ay, sila na ito pa si Chuna. Kamao gid sa Bong da. Gipalayo gid ko. Wa man na siya tingog-tingog, uy.
Ni Sandig. Og nipiyong ang iyang mga mata. Ay, unsa ron, ni kurog ang eroplano. Mo na lagi kong air pocket. Kalma ra mo kay ni Bong. Natuog naman tingali ni siya. Hala, nisandig siya sa... Kisandig ang iyang usa kong abaka. Di man sana ko mahimong ituod kay maikog man ko. Pasaktan ko na lang. Nitakilid. Nikakos na ako. Iwakay ko kahani. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!